Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Josin Marzo, Maanyag Beauty Salon, Joseph Espilita, Chanchin Lam, Astrid Bosa, Cherry Ocanyada, Mayra Famador's Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors, choir members, pilgrims, offerers, ug ang tanang volunteers sa Holy Mass. Healing Nathan Tamasho, Jaime Rosauro, Joel Taok, Tati Sigora, Eduardo Aya, Joseph Lim, Susie Padrigano, Florencia Ramasasa, Fructuoso Ibanez. Birthday blessings ni Tess Diaz. Pasalamat o safe travel ni Asuncion o Sigfred and Company. Ingon man safe travel also and good health ni Gina Bunghanoy, Arlinda Paras, Mrs. Chinlam, Cherry Ocanyada. Pahulang dayon ni Maria Tan on her first death anniversary, Sister Rosario and Sister Luz Borromeo. Conceso Go Macias, mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai, ug ang mga kalag sa purgatorio. Kay kuntang ginuuban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Kay kuntang ginuuban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, tubulahang adlaw. Ang Ginoo sa tugma, pasalamatan ta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausa kaninyo. Naigsuo mang hinaot ko nga kining kasaulugan sa Santos nga misa, unta maghatag untag panalangin kanatong tanan nga niya dinhi nagsimba, nagsaulog sa Santos nga misa. Usab sa tuwa mga igsuon karon nga naa sa tansa sa kapanimalay, iba itong mga igsuon na itong mga gulang na, may gibalatian, unta sila katagaan sa Ginoo sa panalangin sa kayo sakit sa lawas o sa kalag. Ug sa tanang panimalay karon nga kansang misa, atong misa gisaulog diya sa telebisyon, nga unta ang presensya sa Eucharistia sa inyong panimalay, paghatag tigkalinaw sa inyong panimalay, unya magpapahawas na ng evil spirits that is in the house. Kung maandang kita pagsaulog ng Santos nga misa, basulan nato ang atong mga sala. Ginoo
Maluoy ka, Kristo. Maluoy ka, Kristo. Maluoy ka, maluoy ka. Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasilo ng ato mga sala, dadungadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ugkaday sa iyang mga tao din sa yuta. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos Amahan makagagawang sa kanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, lawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangguno, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Ginoo, among hinabang ug mag-aagak. Himuang ang among mga kinabuhi nga magbarugya sa imong gugma. O ang among gugma kanimo mulutaw unta di sa among kadasi. Sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Pinaagi sa among Ginoo Jesucristo imong anak. Nga buyog hari uban kanimo dias kahiusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sa pagkamatngon ko nga ako usa lamang katawo, nagampo ako ug gihatag kanako ang pagpanabot. Miabot kanako ang espiritu sa kaalam. Gimahal ko siya labaw kay sa binsan unsang trono o korona. Walay bali ang bahandi kung itandi kaniya. Ang mahalon nga mga alahas dili makatupong sa iyang bili. Kung itupad sa kaalam ang tanang bulawan sa kalibutan,
daw usa lamang kapudyot nga balas, ug ang plata dili mobili labaw sa lapok. Gimahal ko siya labaw sa maayong panglawas ug sa maayong panagway. Iyaha sa kaalam ang usa ka kasanag nga dili gayud moawop, ug gipalabi ko kini labaw sa bisan unsang kahayag. Sa pagkunsad sa kaalam nganhi kanako, miabot uban kaniya ang tanang maayong mga butang. Gidad-an ako niya sa dili ikaasoy nga mga bahandi. Ang pulong sa Ginoo. Puna kami sa imong gugma o Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Puna kami sa imong gugma o Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Tudlui kami sa matarong nga pangisip sa among mga adlaw, aron makakabut kami ug kaalam sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanus apa, kaluy ang imong mga sulugoon. Puna kami sa imong gugma o Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Pagkabuntag puna kami sa imong kaluoy, aron mo singgit kami tungod sa kalipay, ug kasadya sa tanan namong mga adlaw. Himua nga malipay kami tungod sa mga adlaw nga imo kaming gisakit, tungod sa mga tuig kanus nakita namo ang dautan. Puna kami sa imong gugma o Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Hikit-an unta sa imong mga sulugoon ang imong buhat, ug ang imong himaya hikit-an sa ilang mga anak. Maatunta ang mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios. Palampuso niya alang kanato ang buhat sa atong mga kamot. Palampuso niya ang buhat sa atong mga kamot. Puna kami sa imong gugma o Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan.
Nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa mga tawo. Walay butang matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo subala ni San Marcos. Sa diha nga mulakaw na unta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod siya katubangan, hinangutana, mayong magtutudlo, unsa may kinahanglan kong buhaton, hamadawat ko ang kinabuhing dayon. Nangutana si Jesus kaniya, nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nabalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw panghawat, ayaw pamakak, ayaw panglimbog. Tahura ang imong amahan o ginahan. Mitubag ang tao magtutudlo, nagtuman ako ni ining tanang sugo, sukat pagod sa akong pagkabatanon. Higugmaon si Jesus nga mituto kaniya, og namulong, usara kabutang ang kinahanglan mong buhaton. Lakat, ibaligya ang tanan mong katigayunan, ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, ug maangkon mo ang bahandi sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako. Pagdungog sa tao ni ini, naguol siya ug masulog-ong bibiya kang Hesus. Tu kay dato man siya kaayo. Milingilingi si Jesus sa iyang mga tinun-an, umiingon kanila, pagkalisod gayod sa mga dato, pagsunod sing harian sa Dios. Nakugang ang mga tinun-an sa pagkabati nila ni ini. Apon ipadayon si Jesus pagsulti, mga anak, pagkalisod gayod sa pagsunod sing harian sa Dios. Mas lisod pa sa usa ka dato ang pagsulod sa harian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Nahibulong pag-ayon ni ini ang mga tinun-an, napagkatuanay gud sila. Kung mao ka na, kinsa ramang di ay ang maluwas. Mitutok si Jesus kanila og mitubag, dili kini mahimo sa tao, pan mahimo sa Dios. Ka ang tanan mahimo gayod sa Dios. Unya misulti si Pedro, nasayod ka, nagibiyaan namo ang tanan, ug misunod kami kanimo. Mingon si Jesus kanila, tinuod ka na, sultihan ko kamo, nga ang mabiya sa iyang panimalay, mga igsuon, o inahan, o anak, o amahan, o mga uma, tungod kanako, o tungod sa maayong balita, makadawat o labi pang daghan ni ining kinabuhia. Makadawat siya ginatus ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak, mga uma. Bisan tuod udutoson siya. O sa maabot na kalibutan, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Dili ko kalimot sa nakita na kong balita diha sa telebisyon nga naghulagway sa dakong sunog dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Og dunay usa ka tigulang nga biktima sad sa sunog nga gi-interview sa reporter sa telebisyon. Ibangutan na siya kung kumusta naman ka. O puong pa niya, pait kayo akong kahimtang. Wa gyud na da. Sunog ang panimalay. Sunog gani among ang kwarta nga among gitaguan, ang mga kabtangan, mga butang, mga sanina. Sunog yun. Ang ako na siguro na yun og luwas ag salbar, mao ra gyud ang imahe ni Senyor Santo Niño. Ang reporter ni balik pangutana, ngano man nga giuna man nimo og secure pasiguro ang imahe ni Senyor Santo Niño. Nganong dili man katong at least sa lapi o ka magkabtangan nimo ba nga ingon magamit nimo unya ba sa nga himutang pag-usab gikan sa inyong sa katalagman. Maigsoon nahimangno jud ko sa pagdugod ako sa tubag nining babae. Nganingon siya, ako gisuguro gyud ang Santo Niño kay kibaman ko nga siya rin makaluwas namo. O siya rin siya muluwas yun namo. O sa dugay ng panahon, kadunay gid siya nagluwas ka namo. Nakiingon ko sa kagalingon, pagkadako sa pagtuon ni Mabayana. O siguro ko, siguro gyud ko, na kanang pagtuha, kini iyang pagtuha ba, kini gyud at imanulog siya sa Ginoo. Kaya ang tao mabasalig sa Ginoo, mga igsoon. Palanginan gyud sa Ginoo. Diha sa Ginoo, iyang gibutang ang iyang paglaom o kaluwasan. Maobyan no, kung mao natabo biyan sa suguro bitaw sa Biblia bitaw bahin ni King Solomon. Si Solomon nga sa kahari diin gipadamgo sa Ginoo ba. Nag-inan siya nga pangayo bisag unsang butang sa kalibutan ug ihatag ko di kanimo. Si Solomon ibaman ta si tabo wagi sa mangayo og gitawag to kwarta, bulawan, gahom ug may panglawas gani. Ang iyang pangayo mura gini nga ang kalaalam sa Dios unta magauban kaniya. Kaya ang Ginoo kanunay mag-auban kaniya. Tungod kay puong pa niya batan-on kong hari huwag kalibutan unsa pagdas ng rian. Ang kaalam lang, ang Diyos ang ipangayo. Si Solomon, nakaamgog yun, unsa kabililhon ang magialamon, ang kaalam sa Diyos. Kaya sa unang pagbasa, kung nakadungog ka, ningon siya, nga diyang naangko na ako ang Espiritu sa kaalam sa Diyos. Buong pa niya. Ningon siya, ang tanang butan sa kalibutan, no? Baliwala, ikumparar sa kaalam sa Diyos. Bisag punduko pa tanang bulawan, tanang bahandis kalibutan. Kung itupad kini sa kaalam sa Diyos, pura lagi ko sa kapugyot sa balas. Ang kaalam sa pagpili sa Ginoo. Gani, magialamon kaayo yun si Solomon. Kanahibawa man siya, kung iyang pilion ang Ginoo sa iyang kinabuhi,
o ang kaalam sa Diyos kaniya sa kinabuhi, kunubanan siya sa Ginoo. Ang tanang grasya, God, gikan man sa Ginoo. O tungod di ana, ang tanang grasya ang gikinahanglan sa kinabuhi, maiyag yun. Kung ang Ginoo na kanimo, naani mong tanang panlangin sa langit o sa yuta. Unyo maugay na hitabo. No? Yung Ginoo tungod kay imong gipangayo, dili man sa lapi, dili man bulawon, dili man kung imong pangayo, ako man imong gipangayo, ihatag ko ni kanimo. O kung ang pagina ko ni, sa tanang gasa dinis kalibutan, bahandi, gahom, o gani may panglawas. Ingon niya na mga isuon, ang hitabo ni Solomon. Again, pareha sa babae na sunugan, ang iyang pagsalig, iyang gibutang diha sa Ginoo. Gisalig niya diha sa Ginoo. Lahi kinis na hitabo sa Ebanghelyo karon na minaw mo, no? Nga diin usa ka batan-on nga dato nga niduol ni Kristo nang utana usahay may ang buhaton ang kugos kinabuhi nga dayon. Yun si Kristo, nindot kayo, gisulti agad siya, sige, nindot kayo na, lipay kay si Kristo ba? Para buhata mo kini, no? Dato man ka, kanang timukaptangan ni mo, sige, baligya ka na hata na sa kabos. Unya, sunod ka nako. Kuyog ka nako. Mag-uban ta. Sultias Ginoo, nga kana ang sekreto sa takalipay. Pero sa ato ang nadungos pagbasa, siya wa kadawat yana. Gani, nilakaw siya. Niya, kuang kay ba? Pung ba sa Ebanghelyo? Naglakaw siya nga, masulubon. Sa ito pa ang iyang kinabuhi, masulubon, bisas iyang kadato. Iba baka ang Ginoo ba nakasabot kay siyang pagbati? Ang gani ko, orang naluoy o nakasabot kay siyang pagbati ba? Kaya di lalim mo eh. Nga imong i-give up ang imong bahandi. Nakasabot yun siya. Pagkatapos yun siya, pagkalisod yun na sa usang katao nga dato nga pagsuligirian sa langit. Masayon pa kuno sa usa ka kamilyo mulusot sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato. Lisod oy. Dihay prayer meeting, no? As lang prayer meeting, ang readings bahin ni ini kiniadtong nabasa ron ba? Ang ilang leader sa group nipaambit, no? Nipaambit. Tingon siya, pakahidot din siyang Ebanghelyo ha. Kay gani ningon siya, sa akong eksperyensya mo okay ni. Diha ka nisimba ko, pag humanan ko simba, pagpauli na ako, na katagbo ko, pobre jud kaayo in town. Naluoy kay ko. Mao na nga, ako tanaw pa akong kwarta, 300 sa gyud. Akong gihatag niyang tanan, gihatag akong tanan. Hibaw mo, kasi sa initabo. After 2 days, nakadaog ko lutog 5 billion. Paktanan dito sa testimony, sus, di lang 100-fold, million-fold pag di ay. Pero diya usa, nga, nitambong sa meeting, may pagka-bright ba? Ningon siya, kung kanang imong gisulti, kumisido ka ni ana, hagiton ti ka. Be, kanang imong 5 million, ihatag nas ka, boss. Kaya multiply bang ka pa? Ningon lang leader, huwat sa kanang bahin-bahino ito na ginagmay. Pero, dako ora ka inida. Manghatag mo ba, pero doon na sa kay ako ba? Batay, bahandi na mga igsuon, dili sa yun. Kung nakasabot kayo ka mga, nag-struggle. Huwag kita struggle tayo na. Nariguro itaw siya. See? Kung ang hinungdan, naminaw mo sa Ebanghelyo,
nga ang kining batan-on dili siya maka kadawat sa gisulti sa Ginoo tungod kay pumos ebanghelyo dato kay siya. He has a lot of possessions. A lot of possessions. Mga isuon, ano yung pasabot ba nga kung kita dakhatag possessions ba? Kana, ngilad ka na. Gani, no? May mga ganina kay ang Ginoo gyud buot siya gyud nga kita ha? Mga dato tang tanan, mga datag posisyon. O kana blessing ka na. O labi pang dakong blessing kung ikaw kamo paambit na sa uban. God wants us to be rich, super rich, so that we could share to others. So dili na ang pagkadato, di na siya sala. Dili na siya. To have more possessions. Ang problema mo, kung ang imong possessions, mo possess na nimo. No. Wala kay control, sino mo possess nimo. No. Ma-addicted na ka. No. Ma-attached na ka. Siya na imong Ginoo sa imong kinabuhi. Ang mahitabo, mahimon ni siyang babag. Babag nimo haron maangko nimo gyud ang tinuod nga kalipay nga diin makaplagan lang nato kung naa ka nato ang gugma sa Dios sa tibuok natong kasing-kasing o sa gugma nato sa isikataw. Naa diha ang tunhay kinabuhi. Kung mahimo ning babag mga igsoon, kining salapi, kining butang sa kalibutan. Ngilad na ni siya. Ako no, kuyawan ka ko, makadungog ko ba nga, na yung mga tao ingon, nyor ka nang, di na ko kasimba kay busy na kay ko sa akong trabaho. Pero pag baka, ibaw na kayo na pamilya mo, ingon nga, we cannot pray, di namin makadungan, di namin makaampo. Wala prayers, wala panimalay itong kay, everybody is busy, like schedule ba? Kanang mawa na gay ng time for the Lord sa imong kinabuhi. Di na kasimba, wala ka panos pag-ampo, wala ay prayer lives panimalay. That is a red signal mga igsoon. Kung pa, sa Santo Papa, kung pa niya, nga, kung ang Ginoo, no, one asa imong kinabuhi, usay pa, asa makapaingon ng kinabuhi Usay may tumong imong kinabuhi Kuman ka na. Lipag, awara ko kung kining gitawag na ito, ato ang attachment sa butang sa kalibutan, lipas salapi, atong papangita og salapi. Nga, most of our time, ato nang gigugol nga ito kanina, ano papangita na, even to the extent, nga wan agitay panahon sa tuang panimalay sa mga imong banay sa pamilya. Nahimo ng babag ba, diya sa gugmas pamilya. Mga igsoon, sa may post, kung palitan na akay kwarta, pero wan ay gugma. Wan adiha, aparig-usa sa pamilya. Nahimo ng babag. Hindi ko kalimot sa pamilya, kay kailan mo ko ng pamilya ba? It was one family nga ako, ganang kay ko mo ato sila, kay labing kay sila. Labing kayo, united kay sila. Hapit doon kada semana mo sila, murag sila mag-picnic sila panimalay ba? Wag yun na, ang Irikana na, ang pamilya, you would say nga, this is an ideal family. Pero, sa nitabo mo ni, pagamatay na sa Girikanan, nagbahinay na sila sa kabtangan. Unya pagbahinay na amang gyud gitawag tug na apiki, nay nakamintaha, na ay wala bag ilugay ginagmay. Tungod la sa anong mga butang sa kalibutan mga igsoon. Pasilan ang igsoon nag-away din ang magtingganay. Nawaan na ang panag-iigsoonay. Iko ay what a loss. Tungod lang sa butang sa kalibutan. Gani sa wag nada gani gamay kay butang mag-ilog lang ini sa siyang tuwang-tuwang o sa lamisa. Nag-away na ang pamilya. Lost. O kita tanan sayo ta, isa sa hintas kay tilingban karon. Unsa may hinungdan nga ang
patay, kawat, scam, tulis, tanan, panglupis isikataw, opresyon, tungod kay ang kwarta gipaki Diyos. Bahala na ang mga batanon niya, mga matay sa drugas, basta makasarapi. Bahala na magutom ang tibok kalibutan, basta madato, no? Magkwarta sa lapi. Ibawatan niya na. Di ikalimod yun mga ison. Dili sa yon, no? Pumpasyo, dili sa yon yun. Ang gitawag na to, pagsurging sa langit. Dili sa yon ang pagsakripisyo sa itong bahandi. Di sad sa yon yun ang pagsunod sa Ginoo. Mabitaw sa naminaw mo si Ebanghelyo, ningon mga tinunan, Ginoo, kumao ka na, no? Kisa naman ay maluwas. Kisa naman ay maluwas. Disciple sa Ginoo, kung kamo lang, dili posible. Pero, why imposible sa Diyos? With God, everything is possible. With God, ha? Lain pagkasulti mga ison, murag, lisod tingali kung ito alang kusog atong gamiton. Pero if we give God a chance ba, to come into our lives. Kung ito asiyang, we give Him a chance, no? We have a chance to listen, pagpaminaw, diha kaniya. So, waya na ito, pagdawat ang Ginoo sa kinabuhi. Ang grasya niya will make miracles. Gani sa second reading karon namin mo. Yung katagaan mo higayon ang pung sa Diyos ba? Nga kining pulong nga gamhanan kay ni siya. Mo penetrate gina si makladwa sa kasing-kasing. O kining pulong nga muhatag sini mo gahom ug kusog. Nga ang imposible maposible sa imong kinabuhi. Tungod kay gigamit nimo ang gahom sa Diyos. Si Kristo, with God, nothing is impossible. Ang Ginoo, muhatag yun sa grasya mong kinahanglan sa kinabuhi. Ayaw suluha. Kung ikaw lang, it's impossible to give up. But with the Lord, with the Spirit of the Lord, makaya nato ni. O, balik ko na ako. Gawin sa Ginoo, pagtapos ng Ebanghelyo karon, inagin niya yun. Play pa ningon si Pedro niya, Lord, kami ni give up sa mong kinabuhi. Gibiyaan mo ang tanan, musunod mi kanimo. Ingon ni Ginoo, di man ikini, ug tuho ikini. Bisag kinsa kato nga mo give up sa iyahang kinikanan, suon, bahandi ug uma kabalayan. Ingon siya, makadawat og 100-fold. 100-fold sa pa. Nga gitaw ito, katagbawan yun. 100 good. Katagbawan. More. Nga sala mo nga bahandi, 100-fold. Nga ginikanan, 100-fold. Nga yuta, 100-fold. Gisiguro niya na kanato. Kung kita lang musunod kaniya. Muna nindot ka ini, kinibitaw nga ito ang tiba karon sa ito ang Domestic Congress. No? Nindot kayo, nga diin ningon, in Christ, no? Is our hope for glory. In Christ is your hope for glory. Choose the Lord. I have searched to find the meaning of this life, something that would fill my empty soul. Some believe a lie, choose darkness over light, but I will stand and let the whole world know. I choose Jesus, I choose Jesus, the one who first chose me.
ngalan sa mga sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ko sa Dios, o magagahong sa tanan, magbuhat sa langit ug sa yuta. Ni Jesu Kristo yung anak, ibugtong Ginoo nato. Panam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen. Gisag-isugon ni Poncio Pilato. Gilansad sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Ika dito mabalik siya, araw pa ko sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Gidapit kita sa Dios alang sa iyang bangkiti sa langit, at pangayoon sa maghihatagong amahan, ang tanantang mga panginahanglan. Mayong kita maghihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, mutubo, mulambo, ug magkabig og daghang katawhan alang sa bangkete sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga adunahan ug kabus managsamang mutubag sa tawag sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga kahago magbusog sa magigutom sa kabuhong sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga magmalampuson ug magmabungahon ang International Eucharistic Congress. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, magpuyo na sa puloy-anan sa Ginoo, ug magsadya dinha sa bangkete sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Labing mahigihatagong amahan, gitawag mo kami aron pag-ambit sa imong kabuhong. Sa among pag-ampo alang sa uban, tabangi kami nga magdala namo sila nganha ni anang bangkiti nga giandam sa imong anak. Nga magpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita kining sakrifisyo
Dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. Nawaton ta sa Ginoo ang sakripisyong gikan sa inyo. Aron sa kaya kumayak sa inyo. Alang usab sa kaslanan sa tibok niyang santos na sipa. O Ginoo, dawatan mo mga pag-ampo gasa, nga mong gihala diha sa pagtuog, paghigugma. Himuang ang kining Eucharistia, magdala ka na mo nga nasa imong himaya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay umataro. Santos nga mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Angayog matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo. Kanunayog sa tanang dapit. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, napakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, o giluwas kami niya, gikan sa kamatayong dayon. Ug siyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamos kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busawban sa mga anghel, mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way kuno nga pag-awi. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ra pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siyag pan. Mi pasalamat kanimo bipika sumihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mo nga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sabang paagi tapos ng panihapon mi kuwasa sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usabog mi dahi. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron mga salama pa sa haylo. Buhata kini, aron paghandom ka na ako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanag, si Kristo, siya mubalik ngamin. Ang paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tong kay imo kaming giisip nga angayan nga mga tubag mo alagad kanimo. Imo kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta diha sa Espiritu Santo. Inunumig nimong simbahan sa tibok kalibutan. Imo kaming mahingpit diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Inunumig sa mga igsuong nangamatay, malaumon nga banhaw silang tanang nangamatay. Dahil pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy ikaming tanang. Himuang kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa mga santos nga nagkatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila amo kang daygo na makahimayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan na kanimo magagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampong kita sa itong amahan at itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay. Mahilayos na ng kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kay imo manangking harian ang gahom ug ang himaya. Amen.
Kristo na ingkas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang mo mga sala ko na pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, kanunay manaag kaninyo. Manausap kaninyo. Makita to panag-inig sa unay. Sa Diyos, nga nagawang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka. Kordero sa Diyos, nga nagawang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka. Sa mga kasalanan, at agi kami sa kalinaw ang kalinaw. Kining kudiro sa Dios nagawag tang sala sa kalibutan bulang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Apan ipamulong mo lamang kung maayo ako. Is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. What have we to offer that does not fade or wither? Can the world ever satisfy the emptiness in our hearts? In vain we deny. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. When will you cease running in search of hollow meaning? Let His love feed the hunger in your soul till it overflows with joy. You yearn to know. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. Magampo kita. O Diyos na gamhanan, itugot ang lawas o dugo sa imong anak na naghimo unta ka na makaambit kami sa iyang Diyos nung kinabuhi.
Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ampo kita alang sa mga masakiton. Langitong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus aron itudlo ang bertud sa pag-ilob diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit o balatian, magkaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kiniya mo gipangayo, pinagi sa mong Ginoo Kristo, imong anak, nga buhig hari uban kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Nag-isang magpasalamat sa tuang regular donors sa TV Mass. Thank you so much. Atong choir, ang Guardian Angel Choir. Atong pilgrims and offers, the World Apostolate of Fatima, Central Command St. Jude Chapter, World Apostolate of Fatima, Mabulot Chapter St. Joseph Parish, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Gethsemane Parish, Kasuntingan, Mandawi City, o of course, atong offer si Gina Bughanoy, o Sione Guarin, o sa tanang mibulig ng Santos nga Misa. Salamat inyong tanan. Ang Ginoo na kaninyo, Nausap kanimo. manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa na inyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Santo. I read in the Bible.